Sa pikas bahin, di apod mahigalay dugang report ni kasaman Jane Gallardo. Kay ni ay manag-live-in partner nga namaligya og bata. Nabuking kini, nakabuking ang manghod nga ilar pong anak. Kaya nanghambog sa silingan mahigala nga bago na siya unyag cellphone kaya ang mama ng anak niya nahalin ang bata. Pagital ni kito katawa, nahalin ko no iyang manghod. Subong pamalandungon pero ato lang yagi kato katawa mahigala. Resulin niya karon si kasaman Jane Gallardo. Yes, Jane? DYHP RMN Report. Yes, Radyo Man Attorney Rufila, live sa kami din sa Barangay Dulhong Fatima, Attorney Rufila, kay ato din ni Gisusi, may isa ka-alarma, nga doon na may mag-live-in partner, Attorney Rufila, nagi kataho, magbibaligya ang ilahang mga anak, kay dili lang man kay usara ka anak ang nabaligyaan ni Attorney Rufil, kaduha naman dahil ni nga higayon. Bakit mga masusupa ni Attorney Rufil, ang ilahang nga nabantayan kay naay naka-inform na dinhi sa ato ang barangay Attorney Rufil, nga usa ka concerned citizen, masilingan ra po sa mag-live-in partner Attorney Rufil, nga dunay gibaligya nga bata, kay matingaan naman lang sila Attorney Rufil nga moingo na ang katong babae or katong inahan nga manganak na siya, buadto na siya sa ospital. Buadto na siya sa ospital. Apan igbalik Attorney Rufil. So mga silingan nakabantay nga dakog tiyan, unya mga anak inigbalik wa na ang iyang kuan, di na dakog tiyan, balik nag normal. Pero may bata kasaman Jane, man mga silingan ina tingalan ng daan. Katingadaan. Kana gid ilang makatirad-an Attorney Rufil kay wala na may bata nga mabalik asa man mo pangutana Attorney Rufil. Apan na atong March 7 Attorney Rufil 2025 kaya ang ganing bata Attorney Rufil miingon ni matud pa ang usa sa anak aning mag-live-in partner miingon ni nga palitan na siya bago nga cellphone sa iyang mama kay ibaligya ang iyang manghod. Ibaligya ang iyang manghod Attorney Rufil. Maunang naay naka-report diri sa barangay ug ang ganing ato ang mga kasi ato ang God focal din hinga si Ma'am Catalina Abelia kauban iyahang mga sakop dinhi sa barangay Attorney Rufil. Ni-rescue gud sila dayon Attorney Rufil ug dito na nila naabtan gyud ang mag-live-in partner sa iyaha. Wala na ang bata Attorney Rufil. Nasairan po gid nato Attorney Rufil nga ang maong bata nagkantidad og 30,000 pesos Attorney Rufil. Ang ilaharang mo ibawan Attorney Rufil kay bali ang kaning mag-live-in partner 8 kabuok ang anak. Ang ito o ang ikawalo mao ang nabaligya na nila Attorney Rufil. Sus Ginoo ko. Ang ibawan kanila din ni Attorney Rufil ang ikawalo na lang. Ang ikawalo na kay mao naman lay na report ang ikapito Attorney Rufil wala gid na nila nahibaw-i kung asa na ron. Ang kani ikawalo na naman ni Attorney Rufil. Pero ang mga silingan kuno kasaman Jane mura nakabantay na sila kay kini mao mag live-in partner ug mag-away maghisgutay kuno nga asa man ang ikapitong anak imong gikon mura nakabantay mga silingan. Kanya sakto din na Attorney Rufil kay nakabantay na ang mga silingan kay mura naman sila og nag-iyahay na og sukmat Attorney Rufil mao na kay gibaligya man gid mo ang bata ana Attorney Rufil. Apan karon gid Attorney Rufil ato lang din hinabion kadali ilang gid Attorney Rufil ang ato ang God focal din sa Barangay Dulhong Fatima nga si Ma'am Catalina Abelia siya man gyud pod ang usa sa mga ni-rescue gyud atong mga adto gyud sa balay sa mag-live-in partner niya makasaysay gid siya Attorney Rufil sa mga detalye pod kompletong detalye or dugang detalye mahitungod aning pagpamaligya og bata Attorney Rufil. Live sa karon sa DYHP RMN Cebu sa IFM 93.9 kauban nato sa pikas linya si Attorney Rufil Banyo. Good morning, Attorney. Yes, ma'am. Good morning. Live just DYHP. Oy, salamat kay ma'am. Ganda ako radyo para sa imo. Salamat kayo taon. So yan ko ni mo Attorney about sa sige ma'am. Okay, so anong time Attorney? 11, ang March 7, 11 to 12 a.m. Dunay ni post diri nga dunay bata ang gibaligya sa maong dapit. So, pagkaibaw ng mga Attorney, ni-rescue dahil full support kay niya asang tanod ako gipanad dito. DSWS o ang WCPD sa Station 11. So, giadto ko sa maong lugar Attorney, dito na mo naabtan ang iyang ginikanan, ang iyang mama atong bata nga gabaligya siyang anak.
diya sa gawas. So, i-interview dayon na sa social worker, WCPD, niya kami naminaw ra sa mi. So, among ipatawag ang bana, kay dili man pwede nga asawa ra say atong iimbestigahon. Apil man gyud ang bana. Dugay ni gawas ay ang bana. So, amo yung gipos na gawas. So, mauna to ni gayon na attorney nga among gipangutana unsay hinungdan nganong inyong gibaligya ang bata. So, ang sulti pa sa mama, wala daw sila ikabayad sa hospital. Uy. Oh, niya ang amo sang naibawan ang sulti sa uban nga kasilihan attorney nga kana di ay ni gayon na dili lang kay kan-aran niya nabaligya ang bata. Ikaduha na din attorney. So, kung pwes na yung nabaligya wala sa ginto ato. Sa karon ra gyud na concerned citizen nga nagpahibaw na mo sa barangay. So, yan sa karuman attorney wala daw sa ibayad sa ospital. Sus Ginoo ko. Unsa may mga trabaho ini mga ginikanan kini manag-live-in? Mamasurahay ra attorney. Mamasurahay. So ana gid ni si attorney kani sila dili gid ni taga pure dulo patima na puyo taga uling naga ni sila. Amo ning rescue last time dito kay homeless man ni sila attorney nga amo silang pabalino ni balik na mo sila sa uling naga. Na-stay na sila itong pila ka days attorney na malik diri kay ilang trabaho na daw diri lang panginabuhi ang pamasura. So how come nga namagdos ibaligya man ang bata? Sus Ginoo ko. Mga salbahis. Salbahis yun. Pila may edad ining lalaki o pila edad ining babae? Ang kaning babae sa akong nahibawan sa blatter sa among chief tanod is 36. Ang 36. lalaki is 40 plus. Oh. So hindi sila manggamite attorney kay pag interview na ko magawihiwi yung baba nga sigang mata. Sus Ginoo ko pulos mga manggamitay drugs. Oh, manggamit ay gid attorney. So, Sus, Ginoo ko. after human investigate nila, amo silang gidala sa Station 5 sa Carbon police station. Pila edad ini So, ilang sila di-interview og kuan tarong sito sa sa Station 5. Pila may mga edad aning unom ka mga bata nila? Kaning ilang mga bata attorney murag na ay 12, na ay 14, na ay 15. Niya mga gwapa ra ba attorney? Sus Ginoo ko. Mahadlo ko nga victim sa human trafficking. Oh. Tama, asa nag-eskwela ni mga bata? Oh, nag-eskwela ron ato nito asyang nag-adapt ron nila ang iyaan aning mga bata. Oh, okay. Ang ato nito sa DSWS. Okay, so ang tuwa sa iyaan, pila ka bukan sa iyaan o pila ka bukan sa DSWS? Murag kuan ato ni tulo niya. Tulo to sa DSWS kay gagmay pa man. Oh, okay. Tinuto nga na booking ning mga mag-live-in partner kay ilang manghod nga anak na nabi sa silingan nga nanasay bagong cellphone kay nahali na iyang manghod. Oh yes sir, kay katugong sa kaning bata magpagara-gara man jud may bagong gadget. Bitaw. So ni ana na siya nga nanganak man iyang mama dito ni ana daw siya sa iyang mga amiga nga kanang initokas atong sa akong mama no palitan kog cellphone kay ibaligya niya among manghod. Sus Ginoo ko. Yes sir. So inyo nang ipa-imbestigahan mo katong kapulisan kay do naman kunoy middleman pagid kuno ani nga moy. Middleman sir sis kaila ko niya mo to ako hindi atong inahan so ana siya nga wa kuno kay bayang anak pero pag mga alas 4 sir o alas 3 pasado ba to dito ko station 5 uli ko dire ni ari na ang middleman. So akong ginan ato lang sa station 5 para ma-investigate ka dito nya. Ang karon is ongoing ang investigation, attorney. Oh, kay ma-appeal sa aning kalakiha, sa may middleman mo na maligya lag kabaw, na maligya ganding. Oo. Mao attorney. Worth 30,000 ra. Worth 20,000 ang usa ka bata. 30,000. 30,000 ang katong usa kay kaduha naman din eh. Attorney. 30,000 ra ang kantidad nga iyang gibaligya. So kay hibaw, pila gyud. 30,000 ang giingon sa inahan. Nya na trace ninyo ma'am kasi mga nakapalit in town ay mga bata? Wala na ko kay baw attorney kay anang time ago do nasab koy kanang case conference ato sa Kimunda. Nya pag mas Kimunda dito mi sa Sulia nag-assembly ni sa amo tiga ng barangay so ang nabilin dito ang katunan ng mga WCPD. Sa Station 5. Ba't kining middleman hinoon kung pugson makatugan yun kung kinsay namalit ato mga bata Oo, matugan yun na sir kay ongoing pa man ang iyang investigation. Sus kuyawa ini nga ni mamaligya labi pa og susimbako lang in taon gibasig panguhaan tong mga organs tong mga bata Mao lagi attorney. Na dunay may dulman ba gipalit na sadya panguhaan og mga kanang internal organs ibaligya asad gihimong negosyo. Sus Ginoo ko. Hindi negosyo kay dabo kay
Kantidad. Mo lagi, pastilan pa ita. Ma'am, salamat kay Ma'am ha. O niya, among gi-comment mo din ha sa barangay nga active kayo mo o paspas ninyo na respondihan kini mo ang problema diha, Ma'am Catalina. Okay. Okay, attorney. Salamat og may buntag nimo, Ma'am. Sige, may buntag sa attorney. Okay, Jane. Yes, Attorney, mauto siya si Ma'am Catalina Abelia, ang God Focal din sa barangay Dilhon sa ating Attorney Rufil. So far, Mura ba og kanang kuan Jane kanang subo nga pamalandungon pero mura patag maka kuan na sa gamay no ilmang kang bata ng hambog nga nanakoy cellphone bag okay nahali naman akong manghod. Sakit din siya pabalandong mo na Attorney Rufil, kaya ang uban man gani Attorney Rufil, iampo pag maayo nga mga anak in town Attorney Rufil, nga mga anak in town sa anak. Nawi uban in town nga iano lang kaayo ang town Attorney Rufil, nga mura ra gid silang nagbaligya og manok. Para ibaligya ko lang anak nga makakwarta lang pud in town nya. Sa ato na sayro Attorney Rufil, base sa investigation gyud nga magamitan pud di o ginadring drogas pud ning maong mag-live-in partner. Nya mo nang lisod gid kay Attorney Rufil niya sa ilahapong mga gagmayng bata inato ang ligawas na pulong sa bata Attorney Rufil ay baligya iyang manghod maka cellphone na siya mo nang lisod gid kayo og sakit pamalandungon gid Attorney Rufil. Mura ba og makabati ka ng istorya kasamang Jane no nga gi-confirm sa atong God Focal person si Catalina Abelia. Murag di ka kasabot sa mga hapdos ang imong kasing-kasing or murag ka kakataunon murag ka hilakon. Imagine kang bata mingon niya na bag-o naman kong cellphone kay nahalin akong manghod. Nakahutag sa gyud og mixed emotions Attorney Rufil. Kadungog sa mismo ato nga mga pulong gani ang ato ang God Focal Attorney Rufil wala gid siya kapugong sa iyang emosyon og nakahilak gid siya tungod sa iyang kaluoy o nasakitan gid po siya bilang usa ka inahan ko in town sa Attorney Rufil. May nato gid in town ang nahitabo nga nagbaligya gid in town ang mga bata. So far gid Attorney Rufil ang investigation hangtod karon ongoing pa gid Attorney Rufil og mahibaw-an ni kay ang mag-live-in partner Attorney Rufil kay update ato na detain naman gid sila sa city jail Attorney Rufil. Okay. Kuan pahibaw pa lang ma'am no ang kung usay ko ani. Yes, padayon pagyapon ng investigasyon Attorney Rufil og atagan na po din nato dugang pagtagad o dugang detalye pod may tungod adi nga pagpamilya o masuso Attorney Rufil. So far mo na ato ang nakuha dinhi sa may barangay Dulhon sa Fatima kauban nato sa tong RN control atong speed pilot idol double D. Ako ang inyong radyoman Jane Galliard.